Daanan sa Altoras. Oh, Altoras. Si Jimar sa ilang buwan, ilang panganak hindi siya
Ngit lagi. Ngit lagi. Hoy. Ngit lagi. Mura ba na suka? Ay. Na ati. Ay, imong gida ang picture. Imo tatong gida kay. Mura ipadali mo. Ay, ay nagbalik. Ati ato na ko sa iyo. Muli house. Ano tira ko istik? This is mine. Ati asa mo ko. Ito na ko, be. Bago na lagi po ni. Kwarta na Sa naman. mani. Agwarta ba sa eskwelahan? Nani? Nadia. Kumpiyansa dyan. Buong-buang ka. Takpal mo na nga. Ate, wala. Ate, Yung sudarin bita ka, oh. ate. Ha? Ate, mo yung Takpal juga ng dako. Laban na. Piyansa sa niya. asa may? Ma! Amay lighter! Ala, gamay na lagi ni nabilin. Isa na lagi nabilin sa Anong gidaman na ni mo, be? Man! Bunga ni. Mawa mo ko na dito nga. Haman! Istiragana na, eh. Ma! Ay, tipo sa wa. Ay na, wala ni taguan. How many dot? Kwarta ni mo? Di kwarta ni sa pulahan ka. Hoy, kwarta ni mo, ana. Nakay kwarta, ana? Man! Nakay kwarta, wa? Ani magibutang? Ari! Nagudo mo ko 300. Kanin dako! Ha? Ate, dagko na balik ko. Kaya na ko. Okay. Balik adto. Pila. Lahat. AirPods. Di ano, wala kong ligo. Ulit ay Mag cellphone ba? Man cellphone. Niya. Itong isa ba? dare.
Oy! Sama na. Ato na ibutang dito. Hamas mama. Nakaw mo puno to. Asa man. Kisa may kauban mo dai diha. Haman. Namutong mo? Be. Asan mo? Oy! Asan mo? Hamas mama. Mandi ni. Hamas mama? Lakaw kay kay? Uy, nagdungag mo lagi mo sa may sudan ito. Lambay. Lambay? Dili ko na buya kay. Agay. Bag ko lagi magabuhan. O, bag ko lagi sila gabuhan. Wow, nag-vlog. Kay! Asa sugaan eh? Pundel? As mama? As mama? Kay? Ano mang lakaw man?